Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanaton tanano, kumusta? O karon dahil atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Ako rin pasahon ni naipipila nga nag-comment kang James Sabuero. Sa wakas, mahal kong kaaway. Salamat kayo no, sa pagpaminaw. James Sabuero o kang Ami Alexander no, from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pataminti ng mga pagpaminaw no. O kang Camila Binaraw, salamat sir sa pag-upload. God bless. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Carmela Binaraw. Thank you kayo sa pagpaminaw. Ug sa tanan nga nasunod aning dramahan no. Shout out sa yung tanan, amping mo pirmi. Ug karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Na sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway. Part 17. Of stardust. Asaman mo? Wa kay labot kun asa ko mo adto no. May labot ko kay ako kang personal nga sekretary. Mo absent ko ugma sa kong trabaho kay may lakton kong mas importante pa nimo. Unsa man lagi na? Unta naman ka. Personal lang ako lakaw. Makigabot ka ni Paul, no? Hilom oy. Naunsa naman ni taon ka oy. Pulos pulpol naman lang ng bakba nimo. Mabayot ba ka na mo sinultihan ha, iyan? Ma'am, ayaw paghisgotan ng bayod kay mahag ka na sab niya ka. Bitaw! Di na ko manghaw ka ng bayhana, Binoy, eh. Ayaw na gyud. Og dili na sab ka magkahika pisag sa akong panit no, kay panitan tagid ka iyan. Oy, ayaw na lagyod pang hawak pusing iyan, ha? Kay, muraw niya kag kamuting pinanitan. Wasa ko yung nahuna nga, muhika parang imong panit, oy nga, sangsangon. Hilas, murag gwapo. Ikaw, gwapa ka? Oh, gwapa ko. Kay dili mga sawa na kung imong amahan kung dili pa ko gwapa. Gwapa ka, gwapa kang tanga. Kay bisa na nga bit ng akong amahan, sige lagi apog kag paubos. Oh, hinoon. Kwarta na may giapas ni mo kang papa, no? Kwarta cute? Binoy, kwarta ba ko na nga kung yapas ni Ed? Oh, di man good. Nakabatik ka? Mahal na kong imong amahan iyan. Og dili na ko magkigsultin nimo kay wa kay laming ikasulti. Makawa ka sa buot. Hoy! Ay, pasagdi na lang ito inahani mo, sir. Ano sa inahan, Binoy? Inaina di ay. Ayaw na lang po yung itagulibot. Binoy, Busing. sulti ko kung asa mo malakaw, ma. Uy, maipit pa ta na busing, uy. Unyag maingon si Mama Lixa, nga di ni na ko ipanabi. Mabungi ka na ko kung di ko musultihan sa inyong lakaw. Usa? Ang mabungi, gyud. Ay maipit makunin yung duha ini, uy. Si Ed. Hello, Ed? Hindi ka karoon. Di ako sa ospital. May giatiman kong higala. Ha? Ayaw lang ko pabuta o panihapon. Pasin ugman ako makauli. Masaya ko lakaw ugma, Ed. May site kong atuon. Site? Oo. May gi-offer na ko ang usa sa atong mga kliyente. Si Mr. Hinson. Ako lang unang i-check, okay? Kamu bang duha si Ian ang bagkuyog? No. Dili pa maayon gipati ni Ian. Kinahanglan mo pahuway una siya. Nang Sines! Uy, good morning, Sir Ian. Mamahaw ka na, sir. Hay naman si Alexana. Nasa iyo matong nang lakaw silang Binoy, sir. Adto lang kuno sila sa gawas, mga on, sir. Ma'am. Naibaw ka ba kung asa sila malakaw? Na, ginsap ko mahibaw, sir. Basta kay nakita na lang nako nga nanakay sila sa auto. Unsa may gisulob ni Alexa? Pang office?
Nag-shorts raman tuon niya, nag-boots? Unsa? Nagboots? Oh, di tumuad to sa officer. Asam ka day sila paingon? Ako may kulbanin ng imong gibuhat, ma'am mo, oy. Ayo ka, Dok. Kung mabuking man tayo ning atong lakaw, nanakoy giandam nga rason. Pero, Binoy, gusto lang ko makato sa dapit sa probinsya nga inyong giatuan ni Ed. wala. Patay na gyud ko ini. Mapalagpot na gyud ko ini sa trabaho. Binoy, ayaw lagi ka palaka. Ay, mabalaka gyud ko ini atong lakaw, ma'am. Una, giguba na ako sa Adisarit, nga walay mahibaw, nga miato mi sa probinsya, di gisugat siya og itom nga auto. Ako na lagi bahala ni Ed. O ang labi na ko problema na ako, kay si Boss Ian, Huh? Nga nung problema man ka itong tawana? ang daan naman tumipa si daan na ako gabi, nga musulti gyud ko niya kung asa ta paingon karong adlaw, Sayon ada problema ha? Ako rin musulti ni mo kung sa imong isulti ni Ed ug ni Ian. Uy, hala mamakakta, ma'am. May gitaguan si Ed na mo. Ug kinahanglang ako ning mahibaw-an kung unsa na. Ug kung kinsang tagiya sa autong itong. Agoy. Ma'am, agoy, ma'am. Nakulo-kulo naman ni sabling ako tiyan, ma'am. Uy, kandidato masagi ko sa palaya sa nakalaki ni mo, ma'am. Uy. Kung palayason ka ni Ed, mulayas ako. Ha? Hala, no? Ingunahan ako kay importante ni mo, Mama Alex, ha? Kamong tanan ang importante nako, Binoy. Ikaw? Sinang sades? Busa, ayaw mo kahadok na ako sa inyong luyo. Ay, ayaw na pagpaluyo na ako, mamoy. Namo. Ayaw na pagpaluyo sa tubangan lang ka, ma'am. Okay, ako'y madawat sa silot ni Ed kung mabuking manggadugaling kaniya. Sige na, paspasin ang pagpadagan aron sa yutang mo abot sa probinsya nga inyong giatuan ni Ed. Pagpakaayo, ha? Ug susunod, magamping ka na. Dili mahimong pakuratan ko nimo og mga hitabo na sama ini. Doktor, kumusta naman ang iyang kahimtang? Hello? Ian, unsa na nahitabo des inyo? Milakaw og sayo sila si Alex sa Binoy. O niya maglakaw sila? Maproblema di ka? Naasol ako sa lakaw ni Papa ug sa lakaw ni Alexa. Nga na nahasol magkaslakaw tong panuway nga Alexa. Murag doon ay tinaguan ni Bayhana. Gawa may bawas Papa. Pastilan ni mo yan, uy. Maproblema man ka ng bayhana, uy. Hiluin na lagi na. Imo kong ipapreso? Mahasol magugog apili mo ng imong kahimtang karon. Nagkanakikag problema sa inyo. May pagwa na lang tamo pauli sa inyo. Kundi ko mo pauli, ang panuway nga Alexa ang musapupo sa tanang katigayunan ni Papa. Oh, kung may kabit ang imong amahan nga gitaguan, oh, duha sila nga magbahin. Ug kana ang dili na ko tugutan. Pues, paningkamot nga mawa na ng Alexa sa inyo. Kinala may bawag ko sa lakaw atong Alexa. Ug sa emergency ni Papa. Oh, nga nang miho naman ka. Niya na ta sa hustong dapit. Dinhin mo ihatod si Ed? Oh, ma'am. Mao yun ang lugar din, he. Nara ang kahoy banaba ay. Unya, diha ang blind curve. Mutunga ang auto nito. Wa ka gyud makakita sa nag-drive? Baga kayo ang bildog dark sab kayo. Gituyo nga. Di makita ang nasa sud. Mao ba? Ugod sabi nakita ni mo sa naong ni Ed. Oh, wa lang. Kalma lang. Unya, ikaw rin si misulti nga. Sige, Binoy. Ani na kagutom. Mubalik na kasabay. Ug ayaw gyud pagsulti bisan kinsa bahin ining atong lakaw.
Bisan kang Alexa. Dili sab siya gusto nga mahibaw ko siyang gianhi ining dapita. Sorry, good, ma'am. Pero, mao yun na nga ako nakita. Unya na naog siya og mibalhin og sakay sa atong itong mga auto. Ug unya, may balik na kini sa agi. Ang autong itong may balik sa aki. O mamalig sa, dinhirig niya kuha si sir. Binoy, manglahos ta sa unahan. Unsa? Pangitaon ta ang bay sa nag-drive sa autong itong Binoy. Sure ka, ma'am? Sure gid kaayo Binoy. Pangitaon ta ang bay sa giaptan ni Ed din hindapita. Mamalig sa. Naglain, nagyog akong kabuhi, mamay. May aksyon, nagyog kabala ka ng imong plano, ma'am. Binoy, tabangin na lang gud ko nga mailhan ang mga tao nga gianhin ni Ed din hindapita. Uy, nagtuon di ka nga niya din hitagoy ni Sir Ed ka na si Veronica Aba din. O Binoy. Nangabobo na ka, no? Wa Binoy. Pero, kung wa pa ka mga bobo, anong gusto makamakaila sa kabit ni Sir Ed? Ay napatay ka pangutana. Sige na, manglahos na ta sa unahan. Oh, ma'am. Bahala na lang ni Oy. Relax lang lagi. Dili ta kaibutang sa kadaot. Mag-andam tag rason kung mangutana sila, bahin sa itong lakaw karon. Di kita mo sulti nga niyata sa probinsya nga gianhin ni Sir. Dili Pinoy. Way mahibaw nga mianhita. Okay. Sige. Sige, hinayin lang ang pagpadagan sa sakyanan ha. Kay atong tanawan ang palibot. Tanang sudlunon nga kalsada atong timanan. Naunsa ka man in taon dong, oy. Imo man ang gibundak ang kutsara at tinidor. Kitsa may ganahan ini akong kahimtang na nga. Nagkapos mo ko din isbay? Oh, nasakit ka man. Mahibilin ka yun din hisbay. Makalakot. Dong iyan. Yano dahil dong, oy, nga perme naman kang gisapot dong. Matinumanon sa gusto si Alexa nang. O na makalagot kayo. Ako siyang assistant. Inya, maglakaw-lakaw siya o iyara. Magbuot-buot na. Dong iyan. Unsa magigikalagutan ni mo ni Alexa, ha? Kanang iyang gibuhat o siya mismo? Kanang iyang gipangbuhat og siya mismo. Mao ba? Unsa man gyud ang number 1 nga dili nimo ganahan ni Alexa? Ang iyang pagkaasawa sa akong amahan. Daan naman ang istoryahan dong. Wa naman kay mahimo kay asawa naman na siya sa imong amahan. Mao nga surrender na lang, oy. Pasagdi na lang ng imong amahan og si Alexa. Dili mahimo nang. Iyan. Dili mahimo nga pasagdan ako sa Alexa nga tuntuhon ang akong amahan. Aro kayo nga makikita siya sa iyong uyab karong orasan ng series. Manalagna na de ka karon dong. Basta. Sure, good ko na nang. Pero kung ako ang imong pangutan-on dong, no? Perfect kay si Alexa nga asawa sa imong amahan. Kung ano nakasulti mo ka nga perfect sa Alexa? Nga? Nang? Oh, kay sadyang nawa ka. Nahimong magulanon man sa bag imong amahan. Oh, Ug sa unang mga adlaw sa imong paglayas, perming maghinuktok si papa mo. Perming mangita nimo. Nag-hire pa man gani siyang tao nga mangita nimo. unsa? Mao na tinuod dong iyan. Gipapangita ka sa imong amahan. Unya, milabay ang mga katuigan. Mi-hire siya og tao nga mangita nimo. Sure ka na nang? Oo, kay miani man din sa bayang maong lalaki. Sidis, andaman ang paniod to. Kay doon ako'y bisita. Pila man kabuok ang imong bisita, Sir Ed. Usara, si Edmond. Okay. Imong bagong kaila, sir. Ako siya gihire aron mangita ni Ian.
gipapangita ko ni Papa? Mauna, busa, ayaw paghuna-huna nga dili ka importante sa imong amahan. Ug unya, usa ka adlaw ana, mipauli siya nga may da ug malipayon. Siris, mukaon kay ni. Uy, pinaypay saging. Oo. Tinda ni sa akong amiga. Akong gipakyaw para sa mga trabahante sa constructions. Wa man nila mahurot, mao nga akong gidadin ni ang sobra. Kaon. Oh, kana na. Paborito sa nako ng pinaypay saging. Sukad atong adlawa, perme nang magdaog pinaypay saging si Papa nimo. O ako na lang naipawan nga batanong dagat di ay ang tindiras pinaypay saging. Ug malingaw kay si Papa nimo nga maghiskot sa tindira, nga mao si Alexa. Human supat ka tuig nga kaguol sa pagkahanaw sa imong inahan ug sa imong paglayas, na usab ang imong amahan. Ug nakita ko na siyang mupahiyom kung maghiskot na ni Alexa. Nga iyang nganlan og sipat nga tindira. Oh, Pusa, kung ako pa'y ikaw dong, pasagdi na lang ng imong amahan, uy, uban siyang asawang batanon. Kay diha man siya nagmalipayon. pero wa siya katagbawa na. May gitaguan paghapon siyang kabit. Oh. Mailhan ko raghapon ka ng iyang kabit nga si Veronica. Ug nganong gusto man nimong ilhon? Aron dapigan si Alexa o hatagag problema ang imong amahan? Oh, Ayaw kalimot dong. Masakiton o kasing-kasing ang imong papa. Bisag ka na lang untang imong huna-hunaon ba? Maong pasagdi na lang sila si Alexa. Ganina ramatag subay-subay ni karsada, Mama Lisa. Bumatay nakitang sudlonon nga karsada, oy. Nainoy gamay karsada, pero di masud ang auto. Dili ta mo huno sa pagpangita, Binoy. Aw, hinuon. Ang mag-antos doon naging maputos. Hunong una. Ah, Oy, Mama Lisa. Asa magkapaingon, Mama, oy? Yan lang ka. Doon na lang kayo sa sihon. Uy, hala. Asa mo to paingon? Milaba mo sa karsada? Maparting na lang kong tarong, oy. Kalsada ginapaingon sa ibabaw. Pero kalsada nga wa pa ma-develop. Mama Lisa. Ma'am, usa may mo nakita ni Dapita nga. Uy, hala. Karsada man ang sagbuton. Pero may agi sa ligid sa sakyanan. Ug tuwa kini paingon sa ibabaw, Binoy. Tuod. Paingon kini si Babaw. Ug hala, may atop sa bahay sa ibabaw. Dali, Binoy. Tungaso na to ni. Pero Mama Lisa, private property man ni ma'am. Tingali ba yung mapusilang takon mo tungas ta sa ibabaw. Wa tay daw tang tuyo, Binoy. Busa dali na, mutungas ta. Aw, kunado ka. Ako nalim mutungas. Oy, hala. Wata ko Mama Lisa, oy. Nganong wa man ka magamping? Nahagbong hinuon ka. Dili ba giingnan man kanako nga magpaalalay ka ni lolo nimo? Ayaw ka gool. Wa man ko masuko. Ang ako lang nga magamping ka. Imo kong gatagan og kabalaka sa imong gibuhat. Ayaw na ginig usba, ha? Nga manaog ka sa hagdanan nga ikaw-ikaw lang. Daan pagit ko nga may bahay din sa ibabaw. Ma'am Alexa, oy. Ay, hindi ta magdugay din himamo, oy.
Kibas ka nagmarong torta. O niya, mga datang tao di, nagpuyo ng baya di ha. Ayaw na, Binoy. Mayong adlaw! Mayong adlaw! Ay! Uy, hala! Ganun niya mo. Gusto na siya yung pasakitan nila kung apo. Lo, kalma lang. May daw tang tuyo, Lo. Agoy, no? Pastilanoy, maboto yung tao na replay nga mo gigunitan. Naabiri ang amang kisakyan nga auto sa ubos, Lo. Uhaw na kaayo mao nga. Mga yamig, mainom nga tubig. Aw, kung doon na kay balikya, mamalit mi. Tempalo, nanong alerto man kayo ka, oy? Makapatay ba yung kag di orasan ng kaaptik ni Molo? Taghan ng mga dutang tao karang panauna. Maihap na lang ang butan kung ba't yun ato. Buotan man ko, no? O kami duha di, ay. Hello, Lo. Mga social worker man mi. Oo, mga taga. Anong biabot mo dinilipit? Oo. Kuan ka nang naghimo mi og survey. Ayaw kong ilala dito. Hmm? Isugo na sa boss na utang babae ka sa buko na ako apo. Ano, saan tayo mahatag magiging ayuda? Wanti nagsugo na mo, no, oy? Ako andi ay. Lo, dili lagi mi mga utang tao. Mauna. Taga-gobyerno mi. Mm. Nag-survey mi dinhi sa inyong dapit. Unya, nadaot man ang among sakyanan. Agoy. Huwag yung kilabot sa ayuda ron. Palayas mo! Ay, taipa. Mamaya na ta din himo mo, murag wrong timing man ni. Palayas mo! Mga salbayas mo! Kamu ang nagdag di mana sa kong apo. Uy, Inan mo ang gaon na dili siya angay ng mga bumbo sa apo. uy. Butay si Binon. Ha? Pero, Ano? Gusto mong balong saman. Lo, ayaw lang kasuko. Nag-survey na lagi mi. Ilaman mo kabuok na nagpuyo dinhi sa inyo, Lo. Hay kong ilala. Di namin yung mainat. Mga dautan mo. Gusto yung sumukon ang malinaw na mong kinabuhi sa kong apo. Ala. Lo, kalma lang lagi. Okay, so- Mga social worker lagi mi. Mauna. Mutabang mi ninyo, Lo. Paglayas mo! Pinoy! Ala, isok. Aray, madakma na, uy! Tapos na. Ay, ma'am, dagan. Ay, aray! Madakma na! Maligrasya, matagi orasan ng kalakihan ni Dapita, mamay. Mamiya na ta din, dali yun. Noon sa bato si Lolo, uy. Gusto ko magmaayo na to. Hindi na kita mamalik dito, mamalikso, ha? Binoy, Ha? naa ditong payang tinaguan ni Ed. Ala, ma'am. Ayaw na lang pagunahon nagbalik dito kay murag nag-wild ang tiguwa nga nakakita ni mo. May kasuko siya sa mga tao tungod siyang apo, Binoy. O, ala, Veron angan sa iyang apo. Feron, dool kayo sa nga nga, Veronica. Oo, Veronica, oy. Ma'am, mabalik talaga sa syudad. Udto na kaayo, oh. Masig mo samot nga, magduda sila kung asa tapat ng labot. Wala ba tamo atong opisina? May site nga gisusi, Binoy. Mao ka na ang rason nga miabot kita dinhi sa South. Unya kiniaman ta sa North. Dili na magduda si Ed, oy. Nga nagsusita sa iyang sekreto, kung dili lang tamutugan sa hustong location sa atong giadto karon. Ha? O tuod sab, no? Salamat ha. Wagid ka mo sangpit na ako sa kungan. Mabuking ta ni Sir kung magsangpitay ta sangan. May kinakahuna-una dayon ka, ana. Unya, unsa naman ta ini? Mamauli na ta sa syudad. Mayong gabi, Sir Ed. Di ada ba si Alexa? Wa pagid mauli ang mayong laki ni mong asawa pa. Oh, iyan. Ni abusa ra mo ginagmaayo imong asawa pa. Nagbuot-buot na siya glakaw nga. Way pagtugot na ko. Nahibaw ka ba kung hain karon sa Alexa? Karon nga gabi na, nya, wa pa siya mauli. Klaro kayo nga, nakig-date na siya ni Paul. Og basin, doon na siya ilaing lalaki. Nakig-date na to siyang uyab ba? Naunsa naman ka iyan? Pamatian ko ng imong sinultihan. Mura yung kag way klarong eskwela na. Oh, pa, isulti lang akong tinuod. Gusto na. Mabuto na to sa Alexa nga maabot.
Gawas pa, naa si Binoy nga kauban niya. Musulti gini sa ilang lakaw ni Alexa. Di ginamusulti pa kundi na ni mo kulatahon. Kulatahon? Gusto ka nga kung kulatahon si Alexa? Maldita kinasawa ni mo pa? Iyan, kinahanglan sabto nimo ang akong asawa. Kung sa imong pagsabot kuwang siya sa kabuot, dili ko mutuwa na. Dali ra makasabot si Alexa. Gani, mas dali siya makasabot kung unsa mayong buhaton kay kanimo nga akong anak. Kung dili ka gustong akong mapasakitan og sulti, ayaw na kong sulsuli. Kung unsaon ko pagda ang akong kaminyoon, labi na sa akong asawa. Kung siris? Ni arak ko dong. Tabangan ta ka kung unsa may nakahasol sa imong utok ha. Sulti lang yun sa imong problema dong. Wako'y problema. Lo. Ay, may problema gining bata nga mas lawom pa kaysa iyang pagpangigis iyang inaina. Mao na kato Pinoy ha? Mao na isulti ni ng sedes kung mangutana sila kung diin tagikan nga nagabian man ta. Oh, Mama Lixa. Basta dito ta sa South, tuwa sa North, ha? Mas kamay tag isulti, mas safe ang atong sikreto. Naglipukit ko kung nga nang nasuko og maayo na mo ang tikuang. Gusto na ko siyang... Diin mo gikan? Iyan? Wapalagi ka matog. Concern ka na mo sa among lakaw? Wag ko ma-concern ninyo eh. Kaya wako'y labot kung maunsa man mo sa inyong lakaw. Unya, nga nung interesado man ka kundiin mikikan? Anak ko si mong bana, gaga. Ay, habad. Ay lang ko nga di gagadong. Okay, dito mi sa South. Mayuta kong gitanaw ditong dapita nga angayang himong subdivision. Nagsulti ka kastinod? Oh, ikisulti ako ito. Good night. Magkalagkot mo yan. Maldita kit. Pero, laro kayo nga doon na sige taguan. Mata! Ay, busing. Umusta man ni mamasakir, ni? Nalimot ka? Nga nagsabot matang musulti ka nako sa inyong lakaw? Dito mi sa South, o niya. Ayaw pamakak. Mo lagi na tinuod, Siro, oy. Tukon pa ko nimo. Sige, sige. Sulti na sa tinuod ninyong lakaw. Wag ko na kasulti nimo, God. Nagsorbe rami dito. Kumusta man ang gitsik ni mong kayuta? Tinuod ba nga may gitanaw ka nga site? Pero, dili man siya maayo para sa subdivision. Kuyaw kayo kay gilibutan ni og bukid. Okay, katuog na. Ed, oy, sa may emergency nga imong kitakan kanina. Oh, ha? Okay na ba kun? Ako ning mahibawan. Sorry nga, wa dayon ko makasulti nimo. Akuan, apo sa akong sinaligan sa opisina ang gida sa ospital ug nagpatabang siya nako kay tuwa siya sa Manila. Apo. Ikaw ka din mangunay sa pag-atiman sa problema sa imong mga empleyado? Gikinahanglan ka na aron mas mulawom ang ilang loyalty sa kumpanya. Mao pa? Nyan sa mining apo sa imong sinaligan? Nagbong sagdanan. Mao nga akong gitsik kung dili ba dako ang kadaot. Mao pa? Pero okay na siya. Medyo nabiki lang iyang tiil. Mao nga kinahanglan nga mag-wheelchair na siya. Atod, may meeting ko ugma. Ikaw na'y bahala din sa bay o sa akong anak, Alexa. Sige, way problema. Sabta lang ang batasan anang iyan, ha? Ayaw ka pala ka. Dili na magkadot na kung iyang kamal dito. Salamat day. Sa unsa? Sa imong pagsabot ni iyan. Wa nagisa maguna-una sa paglayas. Pero nagsige pa siya huna-huna bahin ng Veronica Abadin Ed. Kani, permi ko niya susulan sa pagpangabubhuni mo. Alexa, ikaw na nga akong asawa. Ug dili mahitabo nga ilisan ta ka o magabit ko samtang ikaw pa nga akong asawa. Ayaw gud paguna-una og daotan bisan gamay na lang bahin na ng Veronica Abadin.
Unsa man gyud siya sa imong kinabuhi, ha? Ngano dili magkagustong maghiskot ko niya? Kini lang ibutang si muna-una. Dili ko kabit ka ng Veronica Abaden. Oh, sige na. Lakaw na sa mong kwarto. Katuog na. Oy, busing. Gihilantan man ka, busing. Nga mitungab ka magmaayo ng beer. Nipait man ni gamay. Ako, Binoy, di ba yung kumutuo nga nag-survey lang mo sa South si Alexa? Ikaw sorti, busing. Ako ito, Aray, busing. Ayaw sab ko harasa, Magising tayo ng akong pulo. Pinangga, rabani kayo na ako kay mo. Gwapo ba ako ini? Okay. Natakda na gid ka sinultihan na itong Alexa, no? Parihasa din may sinultian? Oh, tono sa di mo ay. Tunto kang dako na. Tonto, lugar man as Canada, Tonto, Canada. Sa? Bossing, Toronto de. Ako na lang kung nagkontrahe ang imo ina. I-love na lang good na. I-love sa mong mata. Na-crush, mangganikuanan niyo sa una na kung pagkakita. O sa mo sa kunoy imong nakrasya na ng bayhan na Binoy? Guwapa, buutan pa gyud. Buotan ko taon. Kay buutan man bitaw na siya. Kung sekretarya pa lang unta na si Mamalik sa imong amahan o dili asawa no. Na, ako na ginanggiamuralan ay. Kapatig na ako na. Bati ko taon. Daghan maganing na-cross na Mamalik sa opisina. Daghan. Kinsabi ko rin na-crash niya. Si Fred, ang janitor. Si Lambert, ang security guard. Uy! Mga whiteys din ang mga tauhana. Parehas mo. Uy, buyag. Unya, napagyod si Sir Paul Palacio. Pag na maka-move on siyang gugma ni Ma'am sa high school pa sila. Kamaritis ba ni mo, Binoy? Maritis. Si Linya naman mas maritis. Ay, pastilan. Wa magkulay lingaw, good? Maniid ko sa mga tao sa palibot. Nag-cross man gani kung ikaw pa kahay dili. Unsa? Nagduda naman hinuon ko ni mo busing iyon, oy. Unsa may mong gidadahan? Ano? Nagduda ko nga in love kasi mong inaina. Agay, busing! Aray, ay busing sakita na busing. May manukon man ka, busing. Unsa man ka, ha? Akong punan? Ayaw na lang, busing, oy. Punan man noon. Wala ka mag-crush ni ma'am. Di man sa mayo nga mahigugma kasi imong inaina. Kay bawal man na. Murag kung nag-imo ng inahan. Ilom na da. Kana sa di mag-yaw-yaw eh. Inom na. Inom god. Pero... Sa pa man? Muhirit pagid ka? Dili mo singoy. Sorry. Hello? Natugaw ka sa akong tawag? Okay ra. Padung naman po ko bangon. Okay. Ato, diyan ako sa akong opisina. May sayong trabaho. Okay, sige. Amping. Paghimo niya mong inspeksyon si Ian sa site sa Busay. Oo. Muna among buhaton karong adlaw. I-inform sad si Ian nga ang project sa Isla Verde sugda na. Mag-meeting daw ma. Okay, bye. Amping sa imong lakaw. Kamusap si Ian. Pag-amping mo, bye. Daghan di may klaktan nung adlaw. Saan man ako pagsibat eh. Ganahan ang taong mabalik sa probinsya nga ako rak. Ay. Kisa ba'y... Hoy! Daan pa ko. Ganong misod man ka din sa akong kwarto, ha? Naglaing yun ay gihapon kag kwarto? O nga naman kung maglain gihapon ko. Unsa may problema, anak? Unsam gyud inyong kasabutan sa kong amahan? Unsay kasabutan, uy? Nganong hangtod karon? Naglain maghihapon kag kwarto? May sakit ang imong amahan. Dili ko mahimong magpaduol niya. Dili makaayos ang kasing-kasing ang... Hay! Nga ba kayo misulti pa man ko ni mo? Lakaw! Gawas na! Mayo. Unsay mayo? Mayo nga di mo magtupad og higda sa akong amahan. Aron dili ka mo samot kagamhanan ining baya. Huh?
Ayaw ka bala ka iyan, kay makabaton na gyapon mi og anak og ang imong amahan. Mao ba? Huy, nga nang milingkod man ka diha sa kilid sa kong kama, ha? Kawas na dito ba? Unsa man? Gusto kang tawgan akong imong amahan? Ha? Sige. Tawag aron atakihon siya sa kasing-kasing. Bisag unsaon, no? Wag gyud kay buot iyan. Bastos ka! Unsam gyud plano nimo sa kong amahan? Maglalis na ba sa tabahin, ana? Ako ha, gikapoy na kong pasabot nimo, ha? Sultihay ko tinuod aron makasabot ko. Isa ko nakita aron. Ora man og duna mo'y kasabutan nga wa ko mahibaw. Maminaw sa Lex Pinon. Hello? Iyan, may importante kong report nimo. Unsa man na? May nakakita ni Papa nimo nga may adto sa sugod. Oh, unsa? Didto si Papa sa sugod? Oh, nag-drive siya sa iyang puting auto. Kano saan ni makit isa imong kailan? Gahapong adlaw. Gahapon. Sige. Ako na i-check kung may project ba si Papa nga naa sa sugod. Okay, sige. Bye. Bye. Hoy, ikaw. Ikaw may nahibaw sa mga lakaw ni Papa. Doon na ka ba'y nahibawan nga project ni Papa nga naa sa sugod? Wa. Oh, Silira tong nanuwag? Iyan, asa ka? may nakakita ni Papa nga dito sa sugod. Kinahanglan akong ma-check kung may project pa siya dito. Sugod? Dili ka nga, kang pahay sa tikuwang nga among nasumukan ni Pinoy. Ang giato ni Ed. Binoy, wata na lang sa iyan din Siyang mo ato sa opisina. Muna na kog lakaw. Maguna ka sa opisina? Dili, may importante kong atuon. Sige, manawag ra ko ni iyan para sa tugon siyang amahan. Uy, Mang Beautiful. Ala, asa magkato siya? Binoy! Wa pa mo gawa si Alexa? Oh, may gawas na, busing. Paunahon na kuno ka sa opisina. Unya manawag ra siya nimo para sa inyong buhatonon kuno karong adlaw, ha? Unsa? Manawag? Sa ato ba dili siya muadto sa office? Ikaw lang kuno ang arto sa opisina, busing. Oh, asa mo kuno to sa Alexa paingon? Ambot lang ka, ha, busing. Ang kana-kana, panawag na lang, busing, aron mahuman ka. Hello? Hoy, asa man karon, ha? Balik dire. Daghan tagbuhatonon. May importante kong lakaw. Busa, ayaw na ko sa muka. Oh, balik dire! Ay, pagbuot, uy, kunan siya kung bahatos kung kinabuhi. Og hoy, ay kung sikahi, ha? Pauli dire sa bahay. May lain kong lakaw. Tuod. Nanawag na kong imong amahan. Bisitahin ko na ang site sa Busay. Og ipa-inform ka nga magsugod ka ang project sa Isla Verde. Sige, bye. Hoy! Busat! Busing. Pasagdi na lang ng imong inaina, busing, oy. Unsaon nga power masab na siya inimbayagod. Nagsalig na lang yun na siya. Nga no mangigi mo sab ka siyang lakaw. Trabaho na lang dihang imo, God. Ikaw bitaw ang iridero sa negosyo sa imong amahan. Pero may obligasyon sab siya, Binoy. Na, pagkapi naman lang iyang obligasyon sa negosyo. Giswelduhan siya sa iyang pagtrabaho. Agiswildoan, oy. Pero abi na mo giatik-atik raman ang iyang swildo-swildo, bossing, oy. Pwede naman na siya di mo trabaho, God. Maghuwatan akong hatagan sa imong papa. Asawa, God siya. Mudawat na lang siya ang limpyo. Dili mahimong magbuot-buot siya, Binoy. Ha? O ikaw ba? Ikaw? Ay, gusto laban nitong bayana? Bossing. Anha magyagkulaban ni mo, bossing. Kay among gwapo gud takagod. Pero... Manglakaw na ta. Asa man ta? Sa opisina. Pantay na gini bayanan ako. Hello. Good news kay makahimo ka na nga mugawas karon. Kana, mupahiyom ka. Happy na ko. Mabalik ka na sa bahay. Okay, sige. Wait lang ko na din ha. Makigsulti pa ko sa imong doktor.
May lugar lang ko diya, Noy. Anang iskina. Salamat. Nara kong bayad, oh. Darang kalsada pa ingon sa ipapaw. Oh, sa muka kita ning tawhana, uy. Nga naman sige man siya panawag, uy. Hello? Nga na naman, sad. Hain magyud ka karon. Nagkita na sa mas yatong polo. Ako ba iyan ba? Gipulaan na dyan ko anang dialog ni mo ay. Ilisa na sa naglain, uy. Lain pa nga na, sad. Unsa lagi mo gilakaw? Di pwedeng isulti ni mo. Aw, kung mauna, may sikreto ka. Unsa man ha? Lo, sikreto gani. Ako din isulti ni mo nga sikreto man ni akong lakaw. Og importante ni sa akong kinabuhi dong. Pauli na, Dre. Kuyawa dyan ni mo makadiman na ako dong, uy. Bisitahin ang site sa busay kaw. Aron doon kay Agirong Adlawa. Personal assistant ka. Angay lang ang kauban ta ka. Hindi huna-huna alang nga absent ko karon. Og ipa-record ko ng akong absent aron madidakan ang akong sweldo. Bye! Hello! Hello! Gi-off nas maldita eh. Unsa ko'y maldita? Binoy, sa imong nauna, asa gid ka dos Alexa? No? Waman gani ka mahibaw nga humagbus ka. Ako na hinong nga driver lang. Kamong mga driver, nahibaw gid mo sa tanang sekreto sa inyong amo. Di sa tanawon, bossing, oy. Kung mao na, doon na gid kay nahibaw ang sekreto ni Alexa. Ha? Nganong isiga man ang imong mga mata diha, Binoy? Ala, oy. Sigaon naman ginigdaan ang ako mga mata, bossing. Di naman ginikatingadaan. Unsa lagi mo nahibaw ang sekreto ni Alexa? Wa taon ko nahibawaan, bossing, oy. Tuon na lang na ako, ano ta madali? Mao ba? Wa gyud. Timan ini Binoy, ha? Oras nga kung mahibawan nga naa kay nahibaw ang sekreto ni Alexa. Bitayon tagyud ka. Ayaw sa ba na, bossing, oy. Mapriso ba ka ng imong bahad? Basta lagi. Di ko ganahang bakakan ko ni mo, Binoy. Hala, ay, wa masab ko mamakak, bossing. Wa, oy. Wa ko mahibaw sa mga sikreto ng Alexa. Nianagit ko sa tabangan sa bahay sa Tikuang. Mingaw man. Maayo! Maayong adlaw! Maayong adlaw! Mura man ukway tao. Maayong adlaw! Abla yung pintana ng jealousy. O makita na ako ang sud. Di lang unta ko po silang stikuang. Makita kita ako ang sud. Oh, picture kining nasa pungpong. Picture sa batanong papay. Wait, tao. Ako ning picturean. I-zoom in lang na ako. Para maklaro ang naong sa batanong papay nga naa sa picture. Nana, klaro siya. Oh, kagwapa ining bayana. Pero, magulanon man ang iyang naw. Oh. Maayong adlaw! Maayo! Huwag kitaw. Mingaw. Paabuto na ko kadiyot ang tikuang. Ingid ka ni Bayana.
Saan good kay iyang gilakaw? Yan. Mayo kay may bisita ka din sa site. Natural nga mo ang higid ko. Isulti na bang imong amahan nga sugda na mag-deliver ang mga materyales sa Isla Verde? Ikaw na gihapon ang partner sa akong amahan? Dugay na sila nagkasabot ug akong amahan pain sa renovation sa bahay sa Isla Verde. O atol nga may branch mi sa construction materials doon itong napita. O nga kaming hapon lang gikuhang partner sa imong amahan. Unsab gyud tinuod ninyong relasyon sa akong ina-ina, Paul? Ni Alexa? Wa man siya mo sulti mo sa tinuod. Mas gusto ko nga makabati gikan nimo. Mahal ko si Alexa. Ug hantod karon, mahal ko paghihapon siya. Putla ka ng mong pagmahal. Naibaw ko nga kinahanglan na ako ni Putlon. Kay minyo na siya. Ay kabla ka iyan. Higala namin ni Alexa. Nagsulti ka kas tinuod, Paul? Wara ba'y kawatan nga mutugan nga siya ang nangamat? Di man ang problema iyan, kung di ka mo to. Basta ako, isulti ko sa tinuod. Dili ko na mahimong usbon ang ibati na ko ni Alexa. Taod-taod naman ko din Pero mangkin mabalik ang tikuwang. Mupauli na lang tingali ko. Magpas na lang git ko inigbalik sa syudad. Oh, may sakinan nga. Nga nagtungas din Mayong pagbuminaw sa sakinan ka na ni Ed. Pino. Mutago lang una ko ng loyo sa akong kahoy. Akong klaruhon kung ang auto bagit ka na ni Ed. Basig parehas lang ang model. Oh. Kang Ed, ka ng auto. Siya ang nag-drive. May pasahero siya. Duha og... Akong karuhon. Mubalik kong padool sa bahay. Mihunong na sila sa tubangan kit sa pahay sa tikuang. Ipalihog ko pakanaaw sa wheelchair no eh. Oy. Ang Feron. Ang kahon Feron? na paingon sa sod. Feron? Siya si Feron? O kaya say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Mahal kong kaaway. O palihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.